kwarta ni karon. Sa man tani eh. Malagi bay. Nakot pa mo bay. Nay malabay karon nga mag-asawa. Nasa li anak nagsipol. Nya muna yatong planuhan bay kay makortahan din na bay. Naglabay mo labay mo sila diri. Ato na ulapong. Namamantala ka. Tulo kabok. Tulo na sila kabok. Dato kayo. Sa kwarta na bay. Dato kini sila. Kwarta na ni. Muka na bay. Ikaw rin ako sa liganan na bay. Master kay ka na bay. Mga dupit Alam. ako. Paano bay? Kuya ubay bay. Hindi ka mas. Kapataparan sa kaison. Huwag ka na pinunoy lamig. Gino na kayo bay. Ang galing mo talaga, bright ka. Ang kanang bagbag nga ilan doon. Muna ilang isudan sa kwarta. Dagan kayo kwarta. Dagan na sa kwarta. Dagan kayo sa kwarta. Bay. Ito kastanan bay. Uy. Dali sa mental hospital. Ari lang kami. Dito sa mga kami. Totoo. Ano? Ma, inang antang sa Magaling kang kupal ka. ma. Mga bating na. Anay, mga batik ayaw ma. Wala ka buo. Baliw. Nanapay. Tulo na tulo ha. Tulor lagi bay. Tulor lagi sila kabuk bay. Sure ka tulo na. Tulor kayo. Nisipol pag ginagusap. Klaro kayong undap. Oh my God! Nanapay. Nanapay. Ha? Wala! Pwede atay! Ano ko naman ikaw mo kayong katulo? Tulor na ba yoy? Unom daray! Tulor na ba yoy? Atay unom! Tulor na lagi. Asa magalag tanawoy. Unom! Parang usap! Diri-diri. Unom ka buhok! Tulor lagi. Atay unom tani ay! Yung kaon naman ikaw buhok! Tulor lagi na. Tanawa. Tanawang taong gig. Atay ko naman ikaw buhok pa yung katulo! Atay undamon tani bay ko eh! Ah! Okay. Shout out! Shout out dahil sa mga kalanay, especially dahil sa akong uyab, thanks sa pag-support. Shout out sa Amazing Island Kid and sa akong uyab, si Mary Jean Asiu, ang nagpanoorin ng video na karon. Shout out day kay Marjorie Cabuyaw, BSHM 3B from CTU San Francisco, Ibot Family, Lens Pinida, Gian Garcia, ako classmate, si Ate Elsie, Andrade Coley, then Formentera Nelia, Johan Blinyos, shout out din sa Camotes from San Francisco, din sa Amuan, sa Dagan sa Lugios, Camotes Runners, Hanalog, sa 35 Girls, sa Team Hangal, then sa Perfect Squad from CTU, 3B Gapon, sa Mukaman sa Dagan, si Julito Lipudigo, Ayako Lipudigo, and Jundel Bigsig. Also, Maria Teresa Pinko. Then, sa mga ni-support, subscribe, i-follow, i-share, i-comment. Thanks kayo guys. Salamat kayo. Ayun lang. Salamat kayo. Sige-tigilan nakakaputak. Sa pandinig mo ay isalpak. At na mahina laman na awitin hanggang sa ang utak mo'y mabak.